sa tanan ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Padayon tang ga-monitor sa Bagyong Marilyn ug ganihang alas 10 sa buntag gi-estimate kini nga nahimutang sa 1,045 kilometers sa silangang bahin sa Basco, Batanes. Aduna kini gikusgong hangin 55 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot og 70 kilometers per hour. Galihok kini sa direksyon na northwest sa gipaspason na 10 kilometers per hour. Layo ra kini sa kayutaan sa atong nasod apan gipakusog niya ang atong habagat nga mo'y nagdala og madag-umong kalangitan ug mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog og kilat sa tibuok Visayas. Ug base sa atong forecast track, ubos ang tsansa na maka-landfall sa bisan asang bahin sa atong nasod ang Bagyong Marilyn ug posible kining makagawa sa Philippine Area of Responsibility pag-abot sa Domingo sa buntag. Kahimtang sa ato ang hangin ug kadagatan tungod sa kusog sa atong habagat, aduna kitay gale warning sa Eastern Visayas, lakip na ni ana ang Eastern Samar, Southern Leyte, southern portion sa Bohol ug lakip na ang southern portion sa Negros Oriental. Samtang ang ubang dapit sa Visayas makasinati ilang gihapon og kusog na paguro sa hangin, diin kusog usab ang pagbalod sa atong kadagatan. Ang adlaw musilang ugma sa alas 5:34 sa buntag. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda usab ang atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Dinhi na lang kutob, gikan dire sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.